Boss. Sira mo gudulanan. Mo na ko ah. Yung tawag to na ho. Yung tawag na pada ko no ano yun kay mga ano ba ta? Kita yung vlog be. Ano yung vlogger rin daw? Apo adlaw. Dato adlaw. Dato adlaw. Ako ning isirado ang kuan kiwa mo ning bayad sa ancestral land. Pareha. Gulit din nga tay. Okay na apil sa outfit. Mga tanaw na outfit check na. Atay agkulira ito ara man di ay. Para kit anra. Ta mga ano ta? Ano tani mo boss? Mailang man tani mo? Dua. Lagi. Pero dito Beres to. Usahay ginagawa na pero ganahan joguan bad. Fortuner kundi nga sport. Ano yung ganahan sa tanan? Oo. Na kay mailang ta. Ata sa mga kan bad. Ayos to. Nagdara mo na magkaon? Oh. Lagi ba ito mga ano ta? Oh, ngayon masama kansa mo. Kansa kay labo na sila ba na ibantay. Asa ta pa refill ron? Yan nga, perfect. Sira do. Meron mga laking, uy, po tayo na tae. Kitang bak. Uy, talaga mga laking pigrulak ba? Laking pigrulak. Di ka kumpensa ano yung mga tawa na? Bagay be. At ayun, boss. Uy, siraduan. Hindi na, siyado ko tayo. Okay, mahal. Mahaw. Di po mo ginag crispy king pod. Crispy king Okay na. na, busikin ta karon speaking gapon mo sabi mamalik ka naman siguro ta dito. Ayo. Nay kalendarya dra, mga hinlo pod ayos. Ato din. Wala na makata ka na eh. Litson manok ba? Atay bad. Lain na ba kami ng mga ata? Katrumahay? Ha? Katrumahay? Nakakaya to? Kaya na tabos. Ano to ta? Kabaos ay. Kabaos. Sinaw. Sinaw boss. Boss. Busog na. So good afternoon, so good Saturday eh. Wow, naikuha siya mong likod ba daw? Maya? Carnitor. Carnitor. Wala may kinabuhi ko karne. Ano tagyo? Ayaw sa dali no, kaya murag hotel ba? Tara. Dito ka dito koy. Nangin nang ka. Suraan mo ta ka pero wala ka taga ka. Pauli na mi kay grabe nakakon. Ano ba ito pang trupa? Palit ko. Hindi kayo believe na ako nga mapalit mo ko. Oh, lumboy. Di ba? Ayos nga baranding ba? Idol.
Saktuha dyan ilang pa kuan, timing. Baka nga timing. Himusag sa naman do. Pahilis. Manabalan sa matrix sa sugod sa Leyte. Anak ka ba teras? Sugod sa Leyte mo ron. Naman ko sa Leyte ron. Nakabati ras ko dira matrix sa kaya abuga. Abugon. Ay hambugon. Ubusan lang ng yaman, wag lang yung yabang. Tiga mo ya. Sa ta pa-refill ni ron. Ano ba ko gusikin na naman ta. Nalagi. Waan na to. Talay. Di gyapon ta ka uli ron. Nagyapon atay. Ha? Hughog sa alaman ta. Dahil mga jersey delivery daw sa tuto. Nailaghan. Na Hindi aral sa kagalon sa waakat. Kadaro galon ay. Hindi aral sa kagalon sa waakat.